Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ay, Dako kog respeto ni mong anak ka. Oo, lingod-lingod pagjutay mo sa labutan na pan. Girespeto ka na ko. Karon mangutan ako. Uyon ka ba sa akong plano? ang maong plano. Mausay akong plano. Ika'y sugod. Sugde ang imong plano. Alang kang Craig. Okay. Unsay imong nakita gikan dinis bintana ina. Misod ng imong amahan. Nagsakay sa iyang motor. Nagsunod sab niya si Tikoy. Ugwa sila'y kalibutan katong milabay lang sa gate. Mawang nagsunod-sunod sa imong amahan. Kay di man sila magbuwag si Tikoy. Apil sab si Tikoy. Dili lang sa pagsunod-sunod. Apil sab si Tikoy pagkamatay uban sa imong amahan. Bisan asa siya yena. Bisan asa pangilit siya punta. Dili siya makapalayo sa mga mata nga nagbantay niya. Ang tambag na ko nimo. Ayaw gyud suway sa pagsulti sa imong amahan kay way duha-duha, ikaw ra say makaingon og maoy hinungdan nga matay ang imong amahan. Gamitan na sab ang imong pagkaliding-lidi. Muarte ka na sab atubangan sa pinangga mong amahan. Hey, Greg. Oh, yung umaga di mo Hilom, hilo eh. Tikoy. Sorry. Yena? Anak! Tatay Greg, Anak! Anak! Gitawagan ko ni Dong Jonas. nahibaw ko. Kumusta ka Ang naman? bintay. Kumusta ka naman, ha? Maayo na ko, Tatay Greg. Jonas, lakaw na mo. Tana. Tikoy. Oh, hangyo ko, Jonas. Mukuyog ko. Tana. Sige, adto ako. Tay, Ano? Yan na. nalipay ko. Nalipay lang ko, Tatay Greg. Sige, adto na. Ready na nga ako mga tinunaan, Hoy Greg. Ready na sab mo si Tikoy. So, kinsay una? Sila nga ako mga tinunaan na o kamo si Tikoy, Hoy Greg? Sila lang palihog, Jonas. Okay. Una ko na mo! Kamoy tanaw, Tikoy! Tikoy, tanawa! Oh! Oy! Pulos bulsay! Bulsay ang tanan! Okay, Greg. Ha! Palupit ang mga tiguang sa mga batanon. Kita na saan, Greg! Bitaw dong. Kuminsyar itong ako, ha? Mga tiguang gitaon mi dong. Kamu, mga batanon pataon mo. Ready na! Gahapon pa kong ready. Kadiyot lang, Tikoy! Ha? Hoy Greg, barog na diya. Inyo na ni Tikoy. Greg? Di lang tingali ko. Mauwaw ko sa mga batanon. Tuig kapin akong wa makagunit upuan. Ikaw na lang, Tikoy.
Haungan ka tingali ni Greg. Nay, panghambog ra ba ka nako og ni Daddy Leon. Sige na, sige na. Suwayan lang ha. Ako ka na. Ano ba? Tanaw na to, tanaw mo. Tanaw na ka, Noy Greg. Tikoy. Oh, sige dong. Oh. Way pasupas ni si Tikoy da. Bullseye pa. Tiguang na ko dong, Jonas. Kanoy Greg ko na be. Tanaw na to. Oh. Uy. Noy Greg. Karitayron ka na? Jonas. Tanaw mo. Tuluro may nasud. Unya lagyo pas bullseye. Ha? Greg? Isura tuhuan na ni oy. Mo ni mong agi Noy Greg. Dong, daan ang nagpaybaos, Greg. Nga usa ka tuig kapin siyang magkabansay-bansay taon. Natural nga, magkibra lang yun siguro. Pero dali ra nang mauli yan. Usap ta, Greg. Greg, usap ta. Wa ko malipay Noy Greg. Greg. Lodi gud ta ka. Usab Noy Greg. Sige, Greg, ha? Ako yun, ha? Oh! Ha? Maogya pa rin imo, Tikoy. Noy Greg? Nga ano man ka, Noy Greg? Duha na lang nasod. Lagyo pa kayo sa bullseye. Basig mo ingon mo nga tsamba lang sa akong mga tinunan. Ha? Osbinin niyo, bay! Osbinin niyo! Oh, tanawan ninyo. Huwag kausaban. Pulos bullseye. Ako ko no. Tanawa, Tikoy. Dong. Di na sikutuan ni, oy. Marag usara ka balang yagi, ano? Wala yung lungag. Sintro pag yung guys bullseye. Ingon man ni anak adiadtos Noy Greg. Lodi ko na ko, maong naninguha ko. Noy Greg, kung tinuod ning imuha... Tinuod ning ako dong. Oh, Pero Gib, bisang gyud sa ako paninguha. Mao na lang lay akong target. mao ba? Sa ato pa, musugot ka na lang tingali nga paritayron ka ni Daddy? Kay ning imong agi, mura naman ni tiniguang. Tiguang ka na din aning buhatan, Noy Greg. Pulihan ka na lagbatanon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!